Tuki, tagang Cavite. Ginawa mo, bago sumuti, salamat. Hi guys! Daday meron sa grocery kay nang palit mi og kananay defer nini og kanang mga biscuit na ilang panginahanglanon. Salamat day ko sa Good Heart nga nag-send og tuki gikan sa Cavite. Unsa guys, nada pa isa ning duga nga tuki. Kanang nay, salamat kaadto nimo ma'am. Tuki, tagang Cavite. Ginawa mo, bago sumuti, salamat. Ingatan ka sa Tuki. Para sa amo kinalaman ko. Salamat sa diaper, sa gatas, o sa katong mga muhatag pa, magputang ni o ikas para sa pagdungag sa pambayad sa bill ni Papa. Ay, Bila. Suha sila. Maigat. Uy. Ay, ayaw ha? Ayaw, Bila. Ayaw mag sila. Hi guys, kanday. Mag-konsaday ko, maglabas ako. Nandiyan, dakan katong salamat sa mga tao nga mga good heart. Sa nag-sint o kon guys, sa kados meal nami. Salamat de sa usapad ka good heart pud nga nihatag. Wa ko kay bawo magpa-mention basta guys, basta kay hatag basag dugang og 2 mil so 4 mil na amang likom. Nandiyan mo to guys, yung palit mi o kuan kita mo dyan. Nagpasalamat si Marjorie. So katong sa nga 2 mil, di pa to dugay gisin gabi pa to. Dyan kaniligatang vlog kay late naman eh. So salamat ka doon ni mo ma'am sa dugang hinabang ni Marjorie. So daghang salamat jud ninyo. Diya guys, kanang di pa si mo undang og kanang mga zo ginagmay kay wa pa may katubos ni Mario sa 60 mil agamong kinahanglanon. So pero naghuhat pa pod mis papel guys nga nayon na gamay nga gi-process. So dugay-dugay pa jud siguro at kay baos Ginoo gano sana mahuman ja. Kananay ato lamang iampo nga madali sa kagawas. So nang laba ko kay labong ning bukad agadlaw kaya naghanang labunon sa kanila gi sige taglaag sige tag suroy-suroy ja atang labunon matipo. Daghang salamat kadto sa mga kuan mga nag-message na mo nga mga positive nga mga message. Kaningan nga majo kuno kay ning katawo na kuno Marjorie. Diya arang kunong kakusog mo pakatawa si MM. Salamat inyong tanan guys. So dyan na siya kuan na guys kay basta si MM galimudo da na makatawag dyan na siya. Ampo lamang kuno nga makagawas na si Kuya Mario para malipayon kuno ang tanan matud pa sa mga ning message. Diyan na piniingin guys. Thank you din itong tanan. Na piniingin no skip ads. Guys, may na lang makatabang. Dagan kajong mga kuan kanang naay mga misis na piniingin nga Ma'am Flor, mag-microphone ka kay dili kaya maklaro imong istorya. So dagan kajogan guys. Dagan kajong mga kanang comments. Nganingan na piniingin nga bisan unsa og lingaw-lingaw masalub-on jud yun si Buboy Town. Unta mao kinagyud ni God's perfect time. So tanan guys na mga message dila man na i-mention og kinsay mga nang message daris ang Facebook basta kay mo na ang na kanang hibaw na piniingan nga ma'am basin maka-help pod moutang ka sa Shopee loan og GCash loan or Maya. Dakan kajog mga kon guys opinion nga nagpakuan para makatabang na mo anja sa bill lagi ni Mario.
kanana ay paglig-on mo atinik o para malampasan lagi ang inyong mga pagsulay. Yeah guys, ako malipay naman ko magbasa-basa ng mga comments nga mga positive na payang Ginoo ko tabangin taon sila o ayaw pasagdi. Yan po lang nato permi nga Ginoo na nga Ginoo nang bahala sa mga taong dautan sa isig kataon niya ug amping mo sa lakaw. Kanana ay mo ni guys ang mga kanang ay message nga makakuan sa ating kasing-kasing maka upay o makawa sa atong gipang bati nga mga problema, mga kanana ay kuan sa atong pagsuway. Napay kaloy ni Marjorie ayaw pod nang ikaw na lang ang maghilakay kung magkasakit ka mas lisuday floor kaning mga tao ba kahibalo na sila. Kay bawa na sila nga kabalo na sila na ay problema ikaw gyud ang ilang pasanginlan. Mabitaw maghilom na sila oy wala pud na baya sila ikatabang puro na lang baog pamantay nga mga manunuay gayud. Ngayon ikaw man ang basulon, ikaw ba'y nagsumbong sa pulis para ikaw basulon nila? Mo na nga mga gyud utok, mga wala gyud utok dapat mo tabang na sila og ampo instead mo mangdaot og mangduot og samot. So mali guys ang mga message dari sa kuan ang ulag basar ako, diyan na piniingon nga Ate Flor pag-practice og drive floor para na ay mga lakaw-lakaw mo drive ayaw na ipatulpong mga comments ko importante makagawa siya Ginoo nay bahala sa mga tao nga nihimo niya. So guys saring mga comments sa ganahan ko magbasag uban napi uban lari nga napi uban may pakapin nga pang bash ya ingon nga salamat ko no sa pag-counseling ni MM sa mga bata kay kabamad sila nga psychologist si MM mo na nga aguban nga nakahibaw ningin nga kuan ka lang na ay ipa-counseling li ko ng MM. Diyan na pinaingan kay ni malagi ko das niagi nga ahang iprinda ag shop kay arong makatabang sa ijang panang bayranan sa ijang piyansa. Ayaw ko ng shop iprinda kay inaguli ko no nagyapon ko no ipangita sakto pod. Nay mga ban guys, nangutan lang anong gidakop. Ngano ko nung gidakop si Mario. Nga aktual istorya man ka na siguro ang kawatan sumbong ana na siya pusil maski wala na yun nga katong nangawat sa manok mo ako yung nagsumbong nga na siya pusil bisagwa. So sa korte na lamang na dana magdaog pohon-pohon kay kananay lisod na ng darita magkuan sa YouTube. So mo to guys ang tinadlaman dyan daga mo pang gikuan ka dyan kay CCTV lagi gihirabtan gikuha ag memory card. So mo na isa kada kang question nga nung gihirabtan lagi to nilang CCTV nga wa man to labot sa ilang da nga waran to pares ug na sila papilda pagsud raman sa bahay para pagkuan sa pusil ug naay pusil sa sud o apil ang CCTV. So sana sa nakakadong pangutana nganong ag CCTV gi daag memory. So gikonsulta na sa abogado na guys. So di naman na istorya dari og unsay ahang kuanda na basta mora na ang giistorya nga ag sa kasadzap nila among pangutana nganong ag CCTV gi apil og da ipanghilabot ag memory. So guys, wap ko ka magbanlaw sa liat sa kuguan kay luto kay muto naman day magluto day ko uguan guys. Utan kanang naay lawoy. Kuan day ko utan. Okra. Kubasa.
So guys, kay mga bata kay ganahan man ni mga ano mga lawira, o man sila problema sa danoon kay mukha naman ni bisagan sa labi nag mga utan. So asang utanan guys kay kuan ka na lisod na og magsipag kaan og mga karne sa kaduha pud may ka afford na ng mga karne ron. Gagmay ra among kuan guys kay out of budget jud dyan. Kinanglansid nga mga utan kay kaning utan kamera may gasto. May brato man. Diyan na rin yung to nga di ko ng mga bata hindi ko na ipabadlong o kanang asa to. Bawal magkasakit kay amahan na piniingon dyan. Kanang pag-ingon na nga bawal magkasakit, haramang silang paamping kay lisod dito agad food dyan. Para makamping po silang kagalingon sa ilang panganon nga di magsigag bugnaw or kanang na ay kanog mga tamis kaadyo kay diba na kag mga batanan guys way pugong sa kaon dyan di makapugong. So amo to ang istoryahan kanunay nga mag-amping sa lawa sa pagkaon kay kanana ay wala giamahan nga gatiman lisod ra ba kay bara ba sila sa ang sitwasyon ang lisira. So mato nga dahiningan nga di ko na padenggan dya mga dago naman na sila okay naman na sila ingnon og say bawal nilang kanon kay dya lagi maunsa. So guys mato nagluto din ko dani kay kanana ay lugar ng nursery pagkaanis insik guys bangsa ni kanana ay mura bitaw sa gagmay nga hotdog. Yan dana kanana ay tusino mo siguro tawag daan eh. So hangya pa nagluto unja naghimo man kog lumpia ako ra hapon sagulan kay bisig pud puro ra pudutan na CMM kay di man kaadyo mo kagutan sabaw-sabaw ra man si Jaso kinahanglan na aji pinirito nga sudan. Tsaka kaning lumpia guys, gahapon man siguro nagibuhat. Yan mamalit malagi pa yung mga ananay giniling bitaw. So, makatipid agad po may kaadyo rari guys. Kasi kay masipag lang pagka magimuhimo og mga kuan. So, kaning lumpia, hara ni hinimon. Diyan na lang magiprito tanan kay pwede naman po din sa ginitin o hindi na mahurot. Kaya naman po may pares lagi kapag laging utan. Das pikas na po na hagita kang dari. So, iprito naman yung hatanan kay kanana ay diyan di mahurot unsa na pong gabi inang uban kay alanganin na pudugdan na iprito kay kuan man kanang na ay ibalik na sa freezer. So wala na sila daning kuan ako kayo ang kuning kaagkarni lagi na magutan ko kay utan sa kanon. So mani naghuot dari ko ang nagmantika da wala unja dar pikas gitak ang nahuagutan katong okra o kuan sa hapon gisagol lagi pinritong isda kay di may saling isda kaninang buntag atong unsa tong isda kanang bangsi. So pinritong isda ang isagulag kananay okra o kuan kanana ay kubasa anja naman po kuan guys kananay kuan lagi green dari kay iba na daring dagat so han namang gisagulan og repolyo. May kamunggay dari guys, okay ganas. Kita pa magdagat. Yan isda pinirito. Diya guys, mag-update kong Mario kay basin na po yung maingan nga kuan. O pa sa kagawas, kaya mo lagi ito, pa sa pang bill. Diya, kanang na ay, hindi man po lagi pwede nga kanang na ay unsay among mga lakaw unsay among mga kuan di man na pwede na mo i-bandilyo dan sa ahang YouTube kanang nalabot tay kanang privacy guys nga kinahanglan di nato pwede kanang kaybaw sa mga tao labi na ag mga maritis mga tao nga hilabtanon basta nakaybaw na magunsa naragpang himban pamantay naragpang wanaho nga ako'y nakasa ako'y silang gibidyaan nakag mga istorya nga nang gawas so o ano na gitagad guys kay kabaw mo ko gunsa ko og unsa pa ang gibuhat sa kananay nilas Mario wa mi sila jay kay kay cameraman kabaw na ang relasyon wa sila labot
mga nga sige sila panghilabot, sige panghimantay, wa man tapod nakatabang. So manay ang giingan nga bahala sila, ginuwaray mo ba sa ilang gibuhat. Kay nanikamot naman Boss Mario nga kanana ay nanikamot nga kuan mabuhi sa ginagmayra nga pamaagi, pero daghan man sa mga tao guys nga di ginaging nana. Puso pa silang mabira pa ubos sa ilang isig ka tao. Tara sa bala rin. Tara. Boy, tara yung kan. Tara bulong mo. Naligo pagka naligo. Tara guys. Utan. Ano dai? Sumusok dai. Huwag na dito, delivery dadan dito na. Saan? Sa baray. Ayan na guys, ito na sila sa utan. So, sa mga naingan nga, kung may lamisa sa alisya ko no, naagin siya, pwede di nga na isang lamisa guys na. Minoti ang kuluroy ni isang lamisa. Alang ang gihapin na kahoy. Jadi borot isang kuan. Biblia. O mga kuan. Libro. Sobra din sa... Hi guys. Mali kong laba. Diya, di tagalawin na gibahin-bahin na Miss katigazunan nila sa ilang kuan. Ang katigazunan. Tindok nga rin kada kakadun. Diya, anas bag. Di ayo na nahipos. Diya ako, pwede ko ipanood to. Huwag na yung mukhaan. So, puto-puto rin nagluto na. Pwede ko ipanood to. Alas 4 na. Ha? Beef ang gusto. Beef. Udah ng chicken. So, dohagan sa nina guys. Kani nga kuan. Okay. Lain man ugdi. Ahang ko to puturon day pila ka buktay nga ta. Pila ba ta ka buok upat? Patano? Nini din ma. Kau kan nonton boy. Oh, 5 di ay. Puto ni na kalima. Nara guys sabi na na guys, agtindo ka mo nang kuan, mura ko lamig saging. Angang murag lamig og kuan, kamuti. Dali may day? Murag saging. Saging bitaw na. Mura ko lami og saging, isag saging sa saging mo din na. Habang na ko tutuga. Tas silingan lang. Wala ada sa saging kuan. Sebo day. Ito niya boy, panihapon to, snack pa to. Ha? Snack pa ba niya? Snack pa niya? Hindi, kinakaon. Ha? Gamay rin, panihapon nun dyan. Gamay rin mo ka di mo ate ha? Dako isa na din dyan na mo. Nanggasig mo dako na din. Yung kita ni mong papa, kaya namin kinakaon boy. Karga niya, tumba na sila doon. Nagpanihapon nun dyan, di na matunog. Gamay rin ipang iluto. Ha? Iluto may merinda, gamay rin panihapon niya. Ha? Nagbalag sa sudan mo doon nagluto gamay rin. Magbatang ka rin magluto ka kami? Gamay. Diya guys, yan may magdugay, maratihang vlog guys diya. Daghang katong salamat sa way sa kanyang pagsuporta sa ang vlog guys. Bye bye, God bless us all, bye bye.